and radyo man irin naa na punta karon sa lahi nga barangay, no? Og lahi na pula mo dawat sa mga papremyo gikan sa pinaskuhan sa DXDC dirita sa Barangay 38D poblasyon ng siyudad sa Davao. So atong hinabion si tatay nga dugay na ginagapaminaw sa DXDC, kadlawon pa lang naglanog-lanog na daw ang iyang radyo og ato ginang masinati kung unsa siya ka listener nato. Ato dulon si tatay. Tay, mayong buntag. May muntag. Kumusta tay? May man. Asa ito'y pangalan nato? Christopher Arabis. Kumusta man ang imong pagibati karong buntaga nga ikaw gid amo ang Maragaya na permente. Baka paminaw tag diksisi. tay kinsa man gid mo ang nailhan nga radyo man diha sa DXDC? Sa kadlaw si Dong Irene. O si Michelle Meral. Isang programa tay. Katang Estado sa Puent. Dugay na jud ka naminaw ani tay. Totoo na po. Asa pug kagikan nga ngano nakadungog kag DXDC ngano familiar ni mga DXDC? Sa una pa, gamay pa kumana ginagpagkuhan gi paminaw. Kanang mga drama sa una. Sa 65 nung uwid na ako ron. Asa di nga bukid pa to nga sa una tay? 12. Bansalan pa ko sa una. Asa bansalan pa di basta-basta. Bansalan, madigos, ug asa ka sa lupalo. Wala lang paminawon. Oo, diksisi gila. Tatang Armen lang ako yawa. Radyo man Michelle, radyo man iring grabe yun ka solid listener. Kati na 12 years old niya karon pila na edad? 65 na. 65. Pila naman na radyo man Ryan? Murag gidugay na gyud. Dugay na gyud. 50 years! Grabe, di basta-basta. So, kay dili man ka basta-basta. Bubuan dyan ka namong panalangin o grasya sa yun nga pinaskuhan gikan sa DXDC tay. Salamat Okay ra? kayo. Okay ra? Okay na gyud. Okay kayo. Basta okay ha. Maglanog-lanog na tagbalik. Oo. Asa na di mo radyo? Nade, nagubaw ang radyo na ko. Nawalang iim ba? Nawalang iem. Pero kaniwa, di na gyud ni mawala-wala kay kusog kaayo ni mo adapt og signal. Tay, naday may kuan mechanics. Tagaan jud ka namo. Pero haranahan sa nato atong mga listeners og radyo man karon nga naminaw nimo. Naminaw si radyo man Irene Lumusbog og Michelle Meral nimo. So unsa may ganahan nimo nga Pasko nga kanta tay? Pasko na. Cinta ko. Sana hanap kita. Wow. No. Paano ang Pasko? Kung inilila mo. Apa ba to? Sayang sinta. Ang sinumpaan Paan. at pagtitingin ng tunay. Yay! Nagawin lagyan binani ni tatay. Layabag. Radyo man na radyo man Michelle, di basta-basta. Kay nakulbaan daw siya. Dili ko mo gana ang kanta ka meron na Ay, gusto kang daghan? Oo. Ay, sorry lang. Dahil dyan, di na natudugay-dugayon, radyo man Ryan Aligado. Kung sa mali mong bit-bit diha. Brand new nga radyo. Daghang salamat. Og isunod na nato ang isa ka planggana nga. Grocery. Salamat ya. Say may kaingon tay. Daghang salamat kayong hinatag sa HTC. Kamusta lang mga tao rin mamina sa mo para makuha mo ani. Tama. Daghang salamat. Yes! Og mao kato radyo man ang Michelle and radyo man Erin Lumusbog. Gikan sa 38th day alang sa pinaskuhan sa DXDC, kauban na mo si radyo man Abe Rivera and radyo man Don Palayaw and radyo man Ryan Aligado. Ako kini, Jenny B. Mamalyas, Tatap, RMS.